Gusto sa Dios nga aduna kitay maayo nga relasyon ngadto kaniya. Maong iyang gipadala ang iyang bugtong anak dinhi sa kalibutan, dili lamang sa pagluwas kanato, kundi aron paglig-on usab sa atong relasyon ngadto kaniya. Nag-ingon diha sa Roma 5 versikulo 1, "Kay gihimo naman kitang matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo, may panagdait na kita uban sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo." Pinaagi ni Hesukristo nga gipadala sa Dios dinhi sa kalibutan. Siya ang naningkamot aron aduna na kitay maayo nga relasyon ngadto sa Dios pinaagi ni Hesukristo. Pinaagi kana sa buhat ni Hesukristo. Naningkamot si Jesus aron mulig-on ang atong pagtuo ngadto sa Dios ug aron aduna kitay maayong relasyon sa Dios. Igsoon, kumusta ang imong relasyon karon ngadto sa Dios? O kumusta ang imong relasyon ngadto sa imong isigkatawo? Ang gusto sa Dios nga mahitabo sa atong kinabuhi nga nakaila kita kaniya ug aduna usab kitay maayo nga relasyon. Tungod kay dili gusto si Lord nga nakaila kita kaniya ug wala kitay maayo nga relasyon ngadto kaniya. Tungod kay kung atong basihan ang atong pagkatawhanon nini nga kalibutan, daghan kita nga kaila. Nakaila kita na anang tawhana, apan wala kita masayon sa iyang tinuod nga pagkatao. Bisan ikaw karon, igsuon, daghan kang mga amigo, daghan kang mga amiga, kaila mo sa usag-usa, kaila mo sa inyong pangalan, apan lahi ang inyong relasyon kumpara sa imong pamilya. Lahi ang imong relasyon kumpara sa imong asawa, kumpara sa imong bana, ug lahi ang imong relasyon ngadto sa Dios. Kaila lang mo, kaila mo sa nawong, kaila mo sa pangalan, apan wala kamoy relasyon nga sama sa relasyon sa Dios. Ang gusto sa Dios, igsuon, nga kung unsa nato kakaila si Lord, ingon ana usab ang atong relasyon ngadto kaniya. Kung unsa nato kasuod si Lord, ingon ana usab kasuod ang atong relasyon ngadto kaniya. Maong dili gayon nato sayangan ang atong kinabuhi samtang ania kita niini nga kalibutan. Ato gayong ampingan ang atong kaugalingon sa pagpasidungog sa Ginoo. Atong ampingan ang atong relasyon sa Ginoo. Atong paharion ang Ginoo sa atong kinabuhi ug atong patubuon ang atong pagtuo kaniya. Tungod kay mao kana ang kabubut-on ni Lord. Mao kana ang makapahimuot ni Lord sa atong pagkinabuhi niini nga kalibutan. Amen. God bless sa tanan.